Hello guys, this is Felix Albutra og ani nga video akong itudlo sa imo akong i-share sa imo ang usa sa mga pamaagi para mag-conduct o gitawag nato nga manual declogging. So mahitabo lang ni siya guys kung ang imuhang kuan, ang imuhang gibuhat nga katantuan nos head cleaning or tawagan ni ink flash after nimo mag ink flash og head cleaning wala pa siya epekto, that's the time guys nga imo siyang i-manual declogging. Kasi usually guys sa internet or sa YouTube nga imo makita ang ginabuhat nako sa una is katupod to nga pamaagi sa una, which is kana ang kanini ang print head ginatangtang ako, din ako siyang gina-push ang ihan diri dapita og syringe para magawas tong tuang iyahang mga ink nga nakasulalom, which is most of the time makaguba og print head. So karon wala na nako siya ginabuhat og kini ang ato nga pamaagi kay taas kay risk nga maguba gyud siya. Usually kung dili ka niti mo control sa pressure sa inig tuslok nimo sa syringe nimo. So kani guys akong ginabuhat is diri na ko siya ginapasuyop sa iyang katong damper nga diri dapita. So muna akong i-share sa inyo karon, okay? So karon ang ato ang printer is L120. At least makuha nimo ang idea sa uban pud nga printer. So mostly ang kani nga technique mo'y akong ginagamit sa tanan nga mga model sa Epson L series. Okay? So first imong abrihaning ni ang cover sa ato ang printer. Kung wala pa kabalaon sa pag abri sa cover sa imong printer sa L120 na ako'y gibuhat pod nga video, just check it sa ato ang guide dayon para mo-proceed na lang ko dayon sa ato ang pamaagi sa pag manual declogging. Okay guys, na-open na nato ato ang printer cover. Atong ginabuhat nako guys is ako na siyang kanini nga part hindi rin napita, ako na siyang ginabutangan og alcohol para siya mahilo-hinlo na dayon anong bugka og syringe guys nga inani siya kadaka mga pilan ni ka ml. Kasi na siya kadaka ayan tumoy maigo ni mo siya diri napita. Kung imo babantayan guys kani ang kuan kani nga tubo sumpay na siya diri pod niya mailabay itong tuyang ink nga iyang suyupon padulong sa imong ink pad. So ginabuhat guys, ako na siyang ginasaksak diri. Na. A few moments later. Okay. So nakuha na nasigo na siya diri, nasuksok na siya. Ako na siyang gira. So yung bantayan, nagsuyop niya diri dapita oh. Oh. Siya nang ginasuyop. Okay. So ako po siyang dungagan o kolda balik para iyahang hinloan ko to. Okay, before na to siya gamiton guys, kanini amon ni dapat mo suyop sa imong print head diri. So muna dapat iko ni siyang hinloan daan para wala siya bubbles nigbiran niya sa iyahang ink niya. So once nga mahinloan na nako ni, ako ni siyang i-turn on, then hantod ato siyang maset diri nga masangko sa lalom, then ato na po siyang birahon pud diri repita. Okay? So mo to siya guys ang atong usa sa mga pamaagi or technique para ato siyang mahimong ang manual declogging sa ato ang print head. Guys, na ako'y tip para sa mga sabli ink o pigment ink user, most of the time ang kada nga klase nga mga ink bagod sticky kayo. So akong ginabuhat, ginakuha nako ang tanang niya ang ink niya diri sa iyang tangke. Dayon ilisan nako siya og distilled water or kada na ang alcohol, pero mas mahal man alcohol so pwede ra distilled water basta kada na ang tubig nga dili siya acidic kay kanang wala chlorine ba kay basin niya madaot ang ato ang print head kay makataya mo ng chlorine god. So pwede distilled water sa gulan nimo og ani ang alcohol dayon imo din siya i-declog para mahinlo to iyang mga bara-bara lalom sa imuhang linya sa imong ink nimo padulong sa ihang print head. Okay? So more to guys, and I hope nakakuha ka o kini ang learning ani nga video. And thank you and see you in the next video.